kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Misayas, ang anak sa Dios, og pinaagi niining maong pagtuo, makabaton kamo sa kinabuhi diha sa iyang ngalan. Usbon ako, Juan 20:30-31, no? Ang ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga iyang nga wala masulat niining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Misayas, ang anak sa Dios, og pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Pagampo ta, amahan namo nga langit nun. Dagang salamat Lord nga hangtod karong adlaw do na pay kinabuhi nga amo gihapon nadawat gikan kanimo. We pray nga padayon gihapon ang imong mga pagtudlo diri kanamo. Salamat Lord na may mga ups and downs sa among kinabuhi. Ang imong kusog, imong ihatag kanamo aron kami makabarog og makapadayon og Ginoo. Salamat kaayo nga dunay tin-aw nga kaalam nga imong gihatag sa tanan sa matag usa nga niya. And we pray Father God nga di masayang ni nga kaalam nga imong gihatag diri kanamo. Salamat Lord nga mas mulig-on og mas makasabot may pag-ayo diha sa among pagtuo diha kanimo pag-alagad, paghigugmag, pagsimba. Lord, ang tanan dinhis among kinabuhi mahimong wala nay kapuslanan bisan ang among gininhawa kon kami layo na diha kanimo. Busa amahan ang imong mga pulong mahimo o Dios nga magpalig-on o mas magpaduol namo diha nimo amahan. This is our prayer in Jesus name. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan mga igsoon. Ang Acts 16:31 ningon diha tuohi si Jesus og maluwas ka lakip ang imong panimalay. So tuo aron ka maluwas. Muna atong isgutan. Now, atong ni aging Merkules, ang wali ni Pastor Ray, naghisgot siya kabahin sa Hebrehanon 11:6. Nga gawa sa pagtuo, walay makapahimuot sa Dios, kay ang tanang moduol sa Dios, kinahanglan doon na may pagtuo. Ang problema, kay muingon man ang uban nga, kanang tanang suba, paingon ramas dagat. Kadungog mo, ana? Hello? Ang tanang suba, padung ramas dagat. So, kining tanan nga mga simbahan, Ginoo may gisgutan. Diba? Mauna nga, napoy moingon na, pareho raman nga kamay. Nay kamay nga hinimo gikan sa tubo, nay kamay nga gihimo gikan sa dahon, or unsa pa ng mga sweetener. Pero diha mangyod sa pagtuo mga igsoon, kung maghisgot tatag kinabuhing dayon o kaluwasan, walay laing gisulti ang Biblia, niingon ragyod siyang si Kristo ragyod ang dalan. Di gyud ka makaingon nga kanang tanang tubig padong manas dagat tanan. Kaya ang Bible magyud ingon magyud si Kristo ragyod ang dalan. Paingon na kinabuhi. Mo bitaw ng sakto ng inyong giingon nga dili man si pastor may nagluwas na mo. Sakto kay na. Insakto gina. Kay si Kristo gyud ang nagluwas nato. Dili gyud ang pastor, dili gyud ang simbahan. Tinuod gyud na mga igsoon. So, paminawa ra gyud ni. Now, atong hisgutan ang Gospel of John. Ningon diha, ngano kang niingon si John nga daghan kay gibuhat si Lord. Pero gisulat lang ni aron ka motuo nga si Kristo mao ang anak sa Dios. Ngano ka? Tanawan ni. Sa Book of John, ari sa tanan. Sa Book of John, duna lamay 7 or 7 ka milagro nga nasuwat sa Book of John. Dili siya pareha sa ubang gospel. Sa Mateo, Marcos, ug Lucas. Because ang Book of John nag-introduce ni kinsa si Jesus ingon nga Dios nga nagkatawang tao, nagpakatao jud siya. But ang Mateo, ang Marcos ug ang Marcos ug ang Lucas, lain-lain man nig audience gud sila. Munang mas daghan ditong milagro ang nakasulat mga igsoon.
Now listen, sa 7 ka milagro sa Book of John, duhara ana ang common nga imong mabasa sa uban nga gospel. Gitawag tong tulo, Mateo, Mark ug Luke, gitawag siya synoptic gospel. Ang buot gipasabot anang synoptic, naghisgod sa life and ministry of Jesus. Again, naghisgod siya kabahin sa kinabuhi o buluhaton ni Jesus. Muna'y synoptic gospel. Ang Book of John, nakafocus siya sa pagka-Diyos ni Kristo, ingon nga anak sa Diyos. Mauna nga atong mahulagway. Diha sa Book of Daniel, dunay langit nung binuhat nga may 4 ka hitsura. Ang iyang unang hitsura, tawo, ang likod niya, leon, ang iyang pikas hitsura sa gilid, agila, ug ang pikas niyang hitsura, baka. Nagpasabot na siya sa 4 gospel. Kay sa Book of John, Son of God siya. Mao nang nay agila, Son of God. Ang ipasabot ato. And sa Book of Mark, gitawag siya servant. Mauna nga naay baka nga hitsura. Magdaro. And sa Book of Luke, gitawag siya Son of Man. Maotong napoy hitsura nga tawo. Unya, sa Book of Matthew, dunay hitsura nga leon because tawgon siya the King of Judah, the Lion of Judah. Nasabta na to? So sa Book of John, gitanaw diya nga nagsimbolo ang Son of God sa eagle. Eagle. Unya, mulawa man na o mag-discuss ta diyang dapita anang kinaiyara sa eagle. Now listen, ang gisuwat ra ni John, 7 ra ka milagro. Unsa na nga 7 ka milagro, atong isa-isahon mga igsoon. Ang unang milagro, John chapter 2, He turned the water into wine. Ang ikaduhang milagro, mga igsoon, na John chapter 4, Jesus healed the son of the official. Katong anak sa opisyal, iyang giayo. Inya sa chapter 5, mga igsoon, iyang giayo tong paralitiko didto duol sa pool. Sa portiko. No? Motoy iyang giayo. Unya, sa chapter 6, dunay duha nga nadugang, ang nagpakaon siya 5,000 og naglakaw siya ibabaw sa tubig. Mauni siya ang duha nga nadugang. Unya, sa chapter 9 o sa chapter 11, chapter 9, iyang giablihan ang mata sa buta, gikan sa pagkatawo nga buta siya, naangkon niya ang kanang makakita na siya. O ang chapter 11, He raised Lazarus from the dead. Tong pagbanhaw niya, 7 ra ni. O ang duhara ana, maoy katong galakaw ibabaw sa tubig o pagpakaon sa 5 bel, maoy makit-an sa uban nga gospel. Ang 5 ani, si John ragyod maoy nagsuwat. Now, ang pangutana, ngano man nga si John, 5 ra man ang iyang gi-record nga miracle. O atong isa-isa huni aron makasabot tag ayo. Ningon diha nga, ang chapter 1, gitawag man tog preload. Ningon gitag preload, introduction, gisulti, kinsa ni siya, unsa ni siya. Moto ningon nga, siya ang pulong diha na sa sinugdanan, ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios. Sa 1:14 ningon nga, ang Dios nga maong pulong nahimong tawo. Bantay mo kay naay gasakaron sa inyong balay nga di mo toong si Jesus Christ Dios. Ningon na daan si John sa iyang mga suwat nga ang nag-welcome nila nagdawat og tonglo. Unsay gitudlo ni Lord gikan sa Old Testament? Ingon siya, ang katawhan nako dili pwedeng minyoon og laing katawhan. Ngano man di siya gusto nga matudluan ang ilang kaliwatan sa pagsimbag mga Diyos-Diyos. Gusto niya nga ang iyang kaliwatan, magsimba ra gyud sa Dios. Nga tinuod. Nakaron kay daghan naman kaayo, maglisod naman kaayo, di naman ni ma-control pod. So, now, in chapter 2, hangtod sa chapter 12, paminaw. Chapter 2 hangtod sa chapter 12, gitawag ni siya public ministry of Jesus. Again, Kapitulo 2, hangtod sa Kapitulo 12, gitawag siya public pagpamuhat ni Jesus sa publiko.
Kay ang 13, Kapitulo 13, hangtod sa Kapitulo 17, gitawag siya private ministry. Buot gipasabot, ang gitudluan na ni Jesus ang iyang disciple. Mao nang gitawag ni og the upper room discourse. Kato bitang katapusang panihapon. Mao na chapter 13 abot og 17. And then pag-abot nimo sa 18 hangtod sa 19, mao na siya ang the passion of Christ. Katong nag-antos na siyang mamatay siya. And ang chapter 20 to chapter 21 post-load. Unsay nahitabo humana sa iyang pagkamatay, sa iyang pagkabanhaw. So, dali ra kayo natong ma-digest ning tanan. Mas makasabot ta og ayo kung naana ang structure sa mao nga book. Now, ang Gospel of John nasuwat siya sa early church nga kapanahunan, first century. Pastor, unsa din ang first century? Katong panahon ni Jesus paingon sa isa ka gatos. Moto siya ang first century. Daghang wala ba yan nakasabot ana mga igsuon? Nga kanang pulo katuig dekada ang 100 katuig century, decade and century, and ang 1,000 millennium. Daghang wala kasabot ana. So first century, o niya 85 to 90 AD, diha gisulat ni John ang gospel niya. Agig witness kung kinsa gyud sesos. 85 to 90 AD. Mingoy tag AD, dili ni siya after death of Christ. No. Anno Domini. It means the year of the Lord. Nakuha na to? Now listen. Para sa kinsa may iyang gisuwatan ani, ang iyang gisuwatan ani is universal appeal to the Christian. Tanan gyud nga mga nagtuo kang Kristo maoy iyang gisuwatan ani. Naa pa mo? Maoy iyang gisuwatan ani. And dunay tulo ka keyword ang Book of John. Kung moingon na ganitag keyword, nganong gitawag man siya keyword? Because sila ang mga pulong nga kanunay nagbalik-balik sa tanan nga mga gitudlo ni John. Asa ganita? Public ministry, chapter 2 to chapter 12, 13 to 17, private, 18 to 19, pagkasakit, and then 20 to 21, pagkabanhaw, human sa pagkabanhaw. Now, naay tulo. Ang number 1 ana is ang signs or milagro or ilhanan. Ang ilhanan or kanang miracle, makita nimo siya nga pulong sa Book of John, 17 times siyang gimension. It means importante sad siya. Because ang sign will authenticate the work of Christ. Mo tag authenticate, kana bitawng maog yoy nagpalig-on pag-ayo, nagpamatuod. Nga siya gyud mao ang Misaya. Number 2, ang life. Ang kinabuhi mga igsuon. Makaplagan nimo siya sa Book of John 40 times, 40 kabalik-balik. And amazingly, ang word nga believe, salig, tuuhi gyud, niabot siya 100 times. So unsay tumong ni John ngayang gisulatan? Unang-una, ang ilag yung pagsalig o pagtuo kang Kristo dapat malig-on. Mo nang di ta ka-stand. Di ta ka-stand. Why? Luag man sad ta sa pagtulunan nga atong nadawat gikas pulong sa Dios. So di ta mo stand. Musugot ra ta nga ato na ta magpakasal ditos Dios. Ato na ihalad ditos Dios. Ato na animulik ihalad. Di ta mo stand. Di ta kabarog. Now listen to this. 100 times ang giingon nga believe. Ang 100 times nga gibalik-balik nga tuuhi, kinsa may gipasabot nga tuuhan? Si walay lain. Si Jesus.
Nya, ang problema nato mga igsoon, grabe kayo gyud ang atong pagsalig sa atong kaugalingon. And we spent the rest of our resources and imong kusog, imong abilidad sa tanang butang nga imong gipaningkamutan nga in the future ma-realize nimong basura man dayon ni tanan. So 100 times. Unsay sumpay pag ingon niyang believe? Dunay kinabuhi, mautong 40 times ang kinabuhi kung mutuo ka. 40 times gibalik-balik ang kinabuhi. And aron nga ikaw mutuo, gibutangan dire og listahan sa mga milagro. Gitawag siya 7 major miracle of Jesus. Nganong 7? Katulad na ang he turned the water into wine, dako kayo to nga patigayon. Pastor, di kami mag-andam og soft drinks ron kasal. Kay amor ang ampuan tong kinontainer bubukal na to imnon. Na? 7 major miracles. Moray gi-record ni John. And, kini nga milagro, niingon dito nga gisuwat kini aron kamo motoo og sa inyong pagtuo kang Hesus makabaton kamo kinabuhing dayon. Mao na nga believe and you will have life and you will see miracles. Now listen to this, paminaw. Kung imong tan-awon asay mas importante nakabutang sa pinakaulahi ang miracle, 7 ra kabuok ngano man. Because dili highlight ang milagro sa pagpangalagad. Ang highlight, ana, kanang siguro gyud kang magtutuo ni Kristo. Ang pinakadakong problema na gyud mga igsoon kini. Magtutuo tingali ta or magtutuo ta ni Kristo, pero ang atong pagkinabuhi kompromiso kaayo. Compromise kaayo. Now, atong tan-awon ang usa sa mga panghitabo sa public ministry ni Jesus. Makita siya sa chapter 6, 25 to 29. John chapter 6, 25 to 29. Mauni siya ang ikaupat nga milagro sa Book of John. Kay pito ra man eh. Kung imo ning tan-awon mga igsoon, mostly sa number sa John, 7 gyud siya. Sa Bible, sa Book of John na ay 7 I am. Ingon si Jesus, I am the bread of life in John 6:35. And then, ningon na po siya, I am the light of the world in John 12:46. Ningon po siya, I am the door in John chapter 10. He said, I am the vine. Pito na siya mga igsoon sa 15. And he said, I am the resurrection and the life in John chapter 11. Kining I am nga nabutang dre 7. So butang ko dre ang 7 miracles. Mostly, 7 gina siya. Why? The number of the Lord na mana ang 7. Now, usa sa public ministry, may public kay sundayag, open, nga buhat ni Jesus, dili lang kay ang iyang tinunan. And remember, butang ni sunahuna, walay church nga nakabutang sa Book of John. Pero ang John chapter 13 to 17, instruction na sa church. Again, instruction sa church, John chapter 13 to 17. Kung imo nang basahon, pag-alagaray ka mo, pagigugmaay ka mo, kung lutuson mo, kung ingani mo. John chapter 13 to 17 na siya instruction for the church. Tanawon nato mga igsoon ang usa, ikaupat ka milagro nga gibuhat ni Jesus naa sa chapter 6 sa Book of John. Gipakaon niya ang 5,000 ka mga tao gikan sa 5 ka tinapay o 2 ka isda.
chapter 6. Human niyag pagpakaon ni ana, ang iyang mga tinunan, iyang gipabiya, o iyang giapas nga naglakaw siya ibabaw sa tubig. But in verse 25, di ara, chapter 25 to 29, ingon diha, sa nakit-an na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw. Dira ha? Maniyag pakaon, mibiya siya, iyang mga tinunan, sakay-sakayan. And iyang giapas, naglakaw siya ibabaw sa tubig, ag katong mga nakakaon sa tinapay ni apasad, ilang gipangita si Jesus. Og niining time nakit-an gyud nila si Jesus. In verse 25, nakit-an na nila si Jesus dito sa tibuok sa tabok sa lanaw. Ningon sila kaniya, magtutudlo, kanus ka pa man mahiabot dinhi. So, mo ni ang pangutana nila. Kanus man ka naabot diri? And verse 26, mo ni ang tubag. And Jesus answered unto them, sultian ko kamo, nangita kamo kanako, dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kundili tungod kay nakakaon man kamo sa panog na busog. Dili tanan nga alagad sa Dios kay nakasabot nga ang Dios maoy kaluwasan. Ang Dios ang ayang simbahon, ang Dios ang ayang simbahon pasidunggan, alagaran. But dunay nagsimbas Ginoo kay erong panalanginan ka. Gani mo ato pa na, moampo na, mudagkot na kay erong makapasar. Gusto nila na ikapalit. That is why ang pagpangalagad nato sa Ginoo, may panalangin or wala, mangalagad ta. Simbahon ng Ginoo nato, na atay madawat or wala. Insulto kayo sila. Lipay kay sila ang ilang nakitaan. Uy, grabe, kanang sara ka naabot diri, knowing nga, kabalo silang ang atong Ginoo, wala mikuyog sa mga tinunan. So nangutana sila, giunsa man nimo pag-abot dire? Gisusi na mo, pulibok ang tanang sakay. Bagyo, bagyon. Giunsa nimo pag-abot dire? And wala sila tubagan ni Lord sa ilang pangutana, but gidiritso nila si Lord, gidiritso ni Lord, pag-expose ang ilang kinaiya. Ingon dayon si Lord in verse 26, I tell you, nangita mo nako, dili tungod kay nakasabot. But nangita mo nako tungod sa pagkaon. Tungod kay nakakaon. Kaya minsan nakakatamad, lamia. Nindot na mga igsoon because tanang blessing gikan sa Dios. Kabalo mo mga igsoon, lami kayong pangalagad sa Ginoo, kay katungwa pa ko ng alagad sa Ginoo, ingani akong kinabuhi, nya karon ng alagad sa Ginoo. Grabe yung panalangin. Tanawa, nanani. So ang uban lami ay pangalagad sa Dios, kay erong naaputay ingana. Ingon sila, nangita mo nako tungod ana. And tinuod bitaw ng kantas mga bata, Jeremiah 29:13. Ingon siya nga, if you seek me, you will find me. If you seek me diligently, with all your heart. Muna, diligently. Ingon si Lord, nangita, gyud mo nako, dili tungod kay nakakasabot mo, but tungod kay nakakaon mo. And hatagan na nimo mga igsoon o duha ka kanang mensahe. Ang una, negative, nga nangita lang tungod sa panalangin. But ang ikaduha, positive kaayo, nga imong nakita nga ang katagbawan na aragyod sa Ginoo. Nasuwayan na ako nasuwayan na ako to, pero kanang ka-Lord yun, grabe yun. Woo! Wag yoy sama. And that is why nangita yun sila. There was a time in your life na grabe na kayo ka-trouble, guba kayo saan na gini. And then ganahan na kayo mo talikod, mo biya, mo palayo sa Diyos. But tungod lagi kay nakatilaw man ka sa kaayo sa Ginoo sa nang labay sa mong kinabuhi. Moabot gyapon ang time ng imong kasing-kasing mangita, uhawon, mangandoy, ug kinasing-kasing gyud kang mangandoy diha sa Ginoo. Sultian ka nako. Dito man na karon mo abot gyud na sa atong kinabuhi ngigsoon. He said, Jesus answered and said, verily, verily, I say unto you, you seek me not because you saw the miracles,
but because you did eat of the loaves and were filled. Gita man ako, kay busog mo, unya. Nakakaon mo, nang busog. So, human ni Lord pag-expose sa ilahang tumong. Kita lain-lain mo tag-tumong sa kinabuhi, no? Lain tumong. Mga batanon nga pabuutan-buutan ba? Wala, auntie, dugay mo sulti ba nga, auntie ko pa imong anak. Sige, auntie pa. Like tumong. Ha? Sometimes musimba po, like tumong, munang pag-abot sa simbahan, uy, wa man siya ni simba, nag-uol na. Malasa, pagka-adlawan ni Rod. Di malasa na yung pagkasimba, wag yun, misimba. Nakitaan man to na ako atong ni aking Sunday. Uy, wala ba kakabalo nga atong ni aking Sunday, Thanksgiving mo, itong nakitaan ni mo siya. Kay mo pakita rin Thanksgiving. Now, like tumong, sila ilang tumong, makakaon. Natay benepisyo. Natay madawat. Beko nung tinuuron ba nga, kanang manggawa sa imburnal, tananay 80 mil, bisag na kay sakyanan mo na o kag imburnal. Klaro gyud na. Sila ka na 80 mil? Naapa mo? O, kanapay ka ng mga in good conscience, na mga taong managan o moapilan ng politics, kay gusto yun nilang mo alagad. Gusto yun nilang naay reforma ba? Kita nila, uy, kani, okay yun na ani. Kani, daghan sila nakita ang problema, kawaladon, kakulangon. Pero nagyan po yung uban nga, power. Naay gahom gagay pangandoy. Unya, gawas pa ana, na ay, abisang pag di ka mangurakot, naman kay kickback. Kasabot mo kickback? May nga dayo, ay, wala may tulay ang Lapas o Lourdes. Sa may butangag tulay, ana. Di butangan na ito nagtulay. O nya, magbiding na dayon. Kinsay mga kontraktor ni Apel. Grabe, daggan na kayo dito. Nanay, mga Incos D, construction supply. Mga kasagaras, mga tag-iya, mga supplier, no, kay mga kontraktor pod. Kabalo mo na? Unya, magbiding na dayo na, dive na sa mga presyo, mauna. So, ibutang na to, ang project is 15 million. Pag ingon dayo na ani, mo text na dayo ng kontraktor, mayor, ako'y tagai ani nga project. Kay, hatagan ka na og kickback anang 3 million. De! Ako sa ni chat pa po, 5 milyones imo mayor. De, pili nga kato, kay nagi kickback. Pagtrabaho na, 15 million ang budget, ang bridge. Agian ang bisikleta na hugno. Pero nagyoy, lain matag motibo mga igsoon. Nagyoy, tao nga, bahala na unsay maabot sa kong kinabuhi. Mga lagad, ragyod ko sa Ginoon. Ay, mga taong ingana. Hello? Ay, mga taong ingana. Nya kaning mga taong ingana, di na nimo sila hadlokon o kawaladon or kadagaya. Kay nay uban nga grabing dagaya kayo alagad sa Ginoo pag panahong gikuhaan nas kadagaya, adi napakita sa simbahan. Moingon nangalagad man unta me, nganong gingani man me? Hello? Now, tanawa gi-expose ni Lord. Human sila na-expose, gitudluan. Gitudluan sila sa Ginoo. Tanawang pagtudlo ni Lord, nas 27. Ingon siya verse 27. Ang Bisaya be? Anong Bisaya be? Ningon ang verse 27, ayaw ka mo paghago alang sa pagkaon nga madaot. Kundili, pagkaon nga mulungtad ngadtos kinabuhing walay katapusan. Kining pagkauna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Dios nga Amahan. So in other words, si Kristo gyud. Hanang iginyong gihaguan pag-ayo. Adili po na sayop mga igsoon ha. Ayaw jud po ninyong ma-misinterpret. Hinuon eh. Dili na sayop ng mga nabuhi gitag maningkamot gyuta. Pero ibutang na nato sa itong una-una nga kanang tanan nga itong gihaguan, temporaryo ra na.
Kay bisan ning atong lawas, no? Giatiman gyud nato ni kaayo halab sa kung saray pang nusnos. Sa kung saray pamutang sa nawong, ela. Nya maglikay na kag mga tamison. Yampingan gyud nato, pero lumalabay gyud ni tanan. Muna ningon si Lord ha. Ang iyang gipasabot nga ayaw mo diha ga-focus na lang. Hello, gikinahanglan nato na, pero di na mao'y pinakatumong nato sa tong kinabuhi. For example, mato kag tagbilaran kay mokuha ka og usa nang NSO. Kung Pilipino baka, di man ilong mo isukdanan. NSO gyud ka pa dong. Ay gyud kag ingong lapad kog ilong Pilipino ko. Ato sa NSO, og registered baka dito. So of course, pagpadong naman dito, motor na kay nahanglan kag motor. Nahanglan mo kag kwarta. Ang pangutana, ang motor o kwarta, tuyo ba na nimo? Ang imong tuyo, katong NSO lagi. So maning si Lord, nagingon siya, ayaw mong paghago, ana. Hindi pasabot nga, dili ka na mao'y inyong focus. Ang inyong target o ang inyong tumong, mao gayod ang kinabuhing dayon. Nga naa sa anak sa tao. Nga mao si Kristo. He said nga, labor not for the meat which perisheth, but for the meat which endureth unto everlasting life. Muning sa unahan ani mga igsoon ningon siya, ang nikaon niya atong pagkaon nga gihatag sa panahon ni Moses nangamatay. Apan ang mukaon sa akong unod ditsog panulon-tulon ng mga tao. Pagjuro oy. Unsaon man nato siya? Ununan? Si kaon siyang unod. Og mo inom sa akong dugo. Una na po. Mga vampira na tanan eh. Inom sa dugo. Unsa naman siyang mutudlo. Muna kung imong tanawon eh. Ningon nga, dagan ang nibiya kay wagyod sila kasabot. Dagan ang nibiya kay wala kasabot. O see? Tanaw niya. O niya, ningon siya, na everlasting life. Mo na pinaka-target. Which the sons of man shall give unto you. Kinsa daw makahatag aning kinabuhing dayon? Si Jesus ra. Di gyud kahatag si pastor nimo ana. Ang simbahan di gyud kahatag nimo ana, ang makahatag lang gyud ana si Jesus. Therefore, tarong nga imong relasyon sa Ginoo. Kung may pinakamagaling ka mang magawa sa buhay mo, walay lain tarungon nimo imong relasyon sa Ginoo. Mao ra jud na. Once nga guba imong relasyon sa Ginoo, guba po imong relasyon sa imong isig katao. Maoro man ay sao man nimo pag-fix sa love nga wa man kahit wala man nimo ang love. Because God is love. So, in verse 28, ingon siya. Sa verse 28, ningon siya sa verse 28, busa gipangutana nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios. Or what shall I do? Then he said, what shall we do that we might work the works of God? It means nga, unsa may among himuon para mabuhat namang kabubuton sa Dios. In verse 29, di ara. Mao jud ni ang pinaka-highlight ni John. Munang gabalik-balik gyud na siya 100 times. Jesus answered unto them, this is the work of God, that ye believe on Him who had sent. Kining word nga mutuog yun ka. Mutuog yun ka mga igsoon. And another disciple nga si Santiago, iyang gi-explain ang pagtuo nga gisgutan ni John. Iingon siya. Ang pagtuo nga bulag sa buhat, patay. So, masabta na to ayo, nga kining 100 times nga gibalik-balik ni Juan nga tuuhi, dawata, tuuhi, saligi, 100 times, buhi ni siya nga pagtuo. Di na yung gato na mga Ginoo dayong lakwat sa na kasi mong kinabuhi. Duhar may tabo nimo. Kastiguan ka or kapandulan ka.
Mura man ay mahitabo mga igsoon. So, ang kabubuton sa Dios mao nga mutuo gyud ka. And dili nimo okay naman nanay Ginoo. Sa pagkatinuod lang palawumi gyud. Lawom-lawom gyud ng imuhang pagpangita. Ningon diha nga kining mga perlas dili ni sila makuha sa baybayon. Sa lumon gyud ni. Ang diamond also ma-form siya sa pila ka daghan kayong kapanahunan. And dili sad ni siya miyog diha-diha radayon nimo makit-an. Lisod kayo. So, kining atong pagtuo mga igsuon balantayan kayo ni og precious kayo ni. And he said in Romans nga ang pagtuo nato nagagikan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang problema kay wala lagi tay excitement sa pulong sa Ginoo. Unsaon na lang gyud ka na. Now, listen to this. Kini bang atong pag-ampo wa man nauyon pod sa atong gipangbuhat. Munang maglisod ta. For example, Lord, liguna ang akong pagtuo pero wala man kay time sa pulong sa Dios. So ang imong gipangandoy o ang imong gibuhat layo gabulag. Kabalo man ka nga malig-on ta, ma-strengthen ta pinaagi sa pulong sa Dios. Kaya mga pulong sa Dios mao man ni imong dadon sa mga pag-ampo o sa imong pagkinabuhi mao man ni ang imong ubanan sa imong pagkinabuhi. Ang problema di man mamao. Wala gyud. Kay dili lang kay naadikta sa social media, pati ba naman ang gadgets nga atong gamiton, dapat din medyo mamahalin po. Naanag yun diha, tanan. Tanang panahon, naanag yun diha. Unya, busy kayo. I said sa mga young people, oy, bulaton, oy, ngani, join tagcamp. Sa pagkatinuod lang, di man rason nga way kwarta. Why? Ang announcement dito, willing. Because kanunay tang mangitag paagi. Kinsay willing, kinsay willing. But lisod naman kaayo good. Kinalisodan kaayo unsaon na. Siguro mahitabo ang panahon nga maghimo mo camp og inyo. Or unsa may gipaabot usara ka family mabilin. No? Kabalo mo unsay rason nga busy kayo ta? Busy. Sa time nga nag-eskwela, mao'y rason, busy. Pag wanay bakasyon na, busy ra gyapon. Mamayor gyud ka na, madugay. Mamayor gyud ta na. Hello? Pag willing, andyan lahat ng paraan. Pero pag ayaw, andyan lahat ng dahilan. Diba? So, now, padayon na ta, kay layo na kay tag itulinan. So, mo ni ang kabubuton. Ang kabubuton sa Dios, musalig yun. Nya ang pagsalig lagi, mas mapaligo na siya kay ma-feed siya sa pulong sa Ginoo. Now, unsay lami kayong pagkaon sa Pinoy nga paborito nato, kasagaran. Kung mayon ngay taglutong bahay ra, lauoy din nag sinugbang buwad. Nga bahaw nga mais. Tanawa, kauliw na. Gigutom. Unya, kung muadto tag restaurant, atras tas 20 katuig, wag yun ng shabu-shabu. Kanawang kinuriyan nga, sugba-sugba rang sa, ikaw pa'y mubayad, ikaw pa'y magsugba. Unsay tawag ana sa inyo ha? Shabu-shabu. Unsay tawag ana, kanang, sangyop. Sangyop sal. Muna iusuron gadaghan. Ni uso ning milk tea, maunang number 1 gyud tas tibuok kalibutan nga nasod arang daghanag diabetes. Bata pa nagka-diabetes. Ni uso pod ning dili na magpabadlong. That is why sa kada adlaw nagkataas ang kaso sa HIV. Hugaw kayo. Luod kayo. Imagine, 13 anyos pa magsige nagkising-kising. Sige, halok-halok ng mga 13 anyos, 11 anyos. Ay, dili na lagi mapugnan. Di na mapugnan. Bisan pag si Moses o si Abraham, mupugong.
Mapugngan pa ang bahag, di nahunog sa bagyo. Ang gugma mo, lahi na gisumpay. So, grabe kayo. Unya, ang atong mga practices, wala na gyud, balik ta. Lami gyud kayo ning pagkaon. Pero suwayon mo na kog dala sa Thailand. Thailand ba tong ang ilang mga pagkaon kanang mga barbecue sa Daplin, mga ilaga nga pinaypayan? Toko, Thailand, no? Thailand, toko. Nakabutang dito, Ingkos dish. Ingkos de barbecue. Pero ang nakalaray dito, toko, mga ilaga, tinuod bitaw ni. Nakamo ba? So dili yun mo ganahan, bisan pag 1 million ang balor sa sauce nga ibutang. Di yung gaganahan, giluod pag kang naminaw, oh. Na, di na ganang niod to. Di nakatipid na mo. Na dito mga exotic nga pagkaon makaingon na lang. Unya mo agi kas ilang tiyanggihan dire kasagaran isda og baboy nga karne. Dito mga pinutol-putol nga mga sawa. Mga bitin nga pinutol-putol, kilo-kilo ragab imo rang sugdog pila ka dangaw inigpalit nimo. Tulo ka dangaw ako tataron na yun na nila. Apil panit. Grabe no. Di yung kaganahang mukaon. Now, kabalo mo, niabot na gyud sa punto nga ingana ta sa atong pagkakristohanon. Nga luod na kayo nimo ang ibasa sa pulong sa Dios. Ang ipaminaw sa mga pulong sa Dios. Luod na kayo, murabag ka nang diigyod kaganahan, diigyod, bisag saan pa. Diigyod kaganahan. Kasagaran pag wala na kay gibuhat, manglaba ka, maminaw kagwali. Karon dili na. Nga naman, manglaba ka gablag. Hello guys. Grabe kayo guys. Dahil si Mana may wala nang labaron guys. Oh? Mga mekaniko po ron gablag na. Hello mga idol. Magpuli taron og oil idol. Ano na dito? No vlogger tanan. Hello? Nya magbiyahe og layo kayo, magpa-music og mga Christian song. Di ba? Or maminaw og wali lami kay ang gabiyahe. Amen. Amen. Kabalo mo, maalas 12 sa udto na ami paminawon nga wali. O nya Landmark Baptist, maminaw mi ana. Lami kayo ang wali gyud. Lami gyud kayo gyud kanang murag gyud kag latuson gyud sa sampot nga nakay gihanig nga karton. Piti pak. Lami kayo, yung paminaw. Pero kay niabot naman gyud sa punto mga igsuon nga di nakaganahang maminaw wali. Sige naman lamang kag memorize atong sige nagpasabak ni Elias. Apaitan na kaayo no? Nya unsa na yung mga trending karon. Unya ubay naghana ng panahon nga nausik. Ala sige ra gyud kang ga-scroll. Sige ga-scroll unya hangtod nahurot imong adlaw tulog na po ka pagkaugma. Sige ra gyapon ga-scroll. Wa pa ko ka-reply murag hangtod pa ni December ning akong pag-reply atong nang rate. Pabuta lang. Wa man gitagad ni pastor akong greetings. Pabuta lang. Hangtod December baya po nang mudawat ra kog regalo na unsa day mo? Come on, nga tawa mo ha. So, niabot yun sa punto nga ang usa ka ganahan kayo ka. Di nakakayo ganahan. Sa gikaingon ko na, lami kayo ni nga pagkauna para nila, pero para nimo luod yun kayo. Unsay gikinahanglan na to? Disiplina. Bisag na ay time nga di ka ganahan, committed man ka. Di ba na yung mga panahon di ka ganahan mo eskwela? Pero nga nung eskwela man ka? Ana usab, na yung mga panahon di ka ganang mubasa, di ka ganang muampo, di ka ganang mubuhat, pero nga nung buhaton man mo? Disiplina. Therefore, sa di ka ganang mubangon, maatog trabaho, maatog eskwela, maatog mansud ka kay gikinahanglan.
Same po na nga disiplina og labaw paunta gyud ana ang imong himuon sa imong pagpanday, sa imong pagtarong sa imong relasyon sa Ginoo. Humana gibuhat ni Lord ang iyang part. He died for you. Gaantos gid sa kayo para nimo. Ang imuha na pod nga part nga ma-continue nimo ang imong pagpakiglakaw sa Dios. Dili ang pagpangalagad mga igsuon nga lahi na motibo. And kabalo ka your wrong motives. God can turn your wrong motives into a blessing. Unsa to in English ha? Kinaplagan na to adto ganiha. Kining sayop nimong tumong pwede nang usabon ni Lord nga mahimong panalangin nimo. Buhi mo nas Pastor Dre, gatan-aw mo na. Bahalang magsilo si Teacher Miriam. Mo join gid sa jam. Kay gwapa tong gawali. Diyan na siya nakita, Lord, ganan na yung mga chicks, adi. Ganan, ngayon, join siya. And dito niya na naghinay-hinay o kahilis ng iyang motibo kay mas naila-ila niya ang Ginoo. Unang guol kayo ko anang ditsoon na yung pahunong pa. Muna-munang ginhawa. Muna-munang pang-invite. Muna-munang ampo. Ditsoon pahunong. Makaingon na lang yung kong, kaninduta na lang yung maglain. Kanadagan kay kag plano, dagan kay kag giampo, pero di kakahimo. Duta na lang yun. And lami kayo. Hangtod nga niabot ang time nga gipangandoy ganyang Ginoo. And niabot ang time nga, Lord, gamita po ko. So nagpagamit sa Ginoo. And sa gihapon, ang iyang nakaplagarong na imong partner niya sa kinabuhi, diha ra gihapon sa jam gikan. Diba? So ang imong motibo, pwede nang usabon ni Lord. Hello? Na, mga bata sa una, ati mani, mudong yun ta dito kay randag kuan ning krayon. Lalamiya mag-drawing, oh. Gutom yun mis amo ang balay sa una. Pag naay mo abot ang Bible study naman ay libre nga snacks. Ha, dagan-dagan. Lamia kayo itong rinbe. Huwag mo kabot rinbe. Sige, ramog doon macchiatos. Lamia itong rinbe, oy. Katong sweet corn ba, lamia yan. Magdagan-dagan na yun dito. Naanto sila, magkanta-kanta dayon. Magkanta-kanta din sila ka mga pangbata dayon. Sigid yun nagbuhat og arka. Sigid yun? Sinuwa, nagbuhat og arka. Dagan mi dito niya. Iniguman na itong lecture na yung mga question and answer portion niya. Katong makatubag, hatagag, itlog, nga linoto. Lami, ana. Lami, kayo na. O niya, mag-drawing na, dagko yung krayon. Sumaurag yun to among motibo. Pero katong mga gipangwali atong panahuna, wag yun ako malimti. O ang pinaka number one yun, ni sinkin yun ako sa kong una-una. Kanag yung nagbuhat og bitayan. Si Haman para ni Mordecai. Pag abot sa panahon, siya mo'y nabitay. Muna ka na imong buhaton sa imong sigatawo, ikaw yung mahiagom anaawa ka. So kung mo love ka, i-love gyud kag-ayo. Kung mo atiman ka, atimanon gyud kag-ayo. Pero sige ra kag kasuko, kanunay po na silang suko. Kanunay ra kang kanunay maot imong panglantaw sa mga tao diyan nimo, sila pud mo yung kana siya perfectionist man na siya, kuon man na siya. Di ba? Mao yun to. Pero among motibo ato unsa man to? Snacks. Kaon. Besulayan na to, kada simba na to, 10 kilos nga bugas. Hala, daghan na. 10 kilos, yun. Di na mo, lupig pas Marcos, aning tag-20 iya, ha? Libre, 10 kilos ka simana. Di, sunod simana, wala may malungag. Simba na puta, kaya na 10 kilos. Ala, motibo. And God can turn our wrong motives para sa ika-benepisyo nato, ikaayo nato, mga igsoon. Kabalo ba mo, ana? Murabag si Pablo nga gadagan siya, ang motibo niya, pangdakpon, pangprison, pangpatyo ng mga nagsunod ni Jesus. But pag abot sa unahan, ang iyang motibo, giusab ni Lord. Ingon na siya kaniadto nga tiguba, karon nagtabang nagtukod. Murag ikaw, usa man na sila di oy, mga buang man na sila, moryo-moryo man sila.
Pag-abot panahon, gadayig na ka. Lord, hallelujah. Ikaw na po yung ingnang muryo-muryo. God can turn our wrong motives. Mahimo na siya nga ikabenepisyo nato, mga igsoon. So, gipalig-on og ayon ni John. Ingon siya, believe yun. Tuog yun ka. Di na gina pwedeng napay masagol-sagol. Mga toto. Ang kabalo mo, mga igsoon, nindot ko kaayo. Sa mga wala na, sa mga humana, dili na mo na ako i-blame, no. Kaya di na nato maatras ang panahon. Sa mga wala pa, paminaw mo ayo. Nindot kaayo gyud nga sa imong kinabuhi, makauban gyud nimo ang pariho kaayong may kaalam dias Ginoo og naghigugmas Ginoo. Hello? Di man na, maglisod man jud. Kung pariho mong naa diha sa Ginoo, mga igsoon, makabaliban gyud mo sa tanan. For example, dihay kasal nga daghan kay giandam. Mga suglay, gas andam og bol, nga gibutangan na dito bulak-bulak, na mga bugas nga isablig-sablig, pagwali, waag yun, daplin tanan. Mga tuo-tuo ba? Nga naman, nahit naman sa word, nga kinisya, di yun gikinahanglan. Kung buhato nato ni atong gipakita nga mas labaw pa ning pagtulunan sa tao kaysa sa pagtudlo sa Dios. Kaya ang may tabo, mapadaplin ang pagtudlo sa Dios, kaya ang kining pagtulunan sa tao, mao na atong sundon. So, importante yun kaayo, mga igsoon, nga makakaplag yun kag, makauban yun sa kinabuhi, nga puro yun mo, may kaalam o gahigugmaay yun mo sa Ginoo. Gugmaon yun ang Ginoo. Kay lisod yun kayo. Kristohanon ka, pero imong anak, butangag mga hukot. Nahukot sa liog, brown ba? Brown. Yan na ay picture ni. Nga nahukot sa kamot nga pula, nga nailana sa sulod. Nga nahukot sa hawak nga bala, gisudlag tabako, asin, ugod sa pato. Nga karon ng imong anak, nang hay-hay ka sa gawas, ni hangin-hangin, ang mga buhok-buhok sa kawayan ng lupad, unya ni adto sa imong hinayhay nga sinina sa bata, unya pagsuot sa bata, nang allergy siya, nangato lang iyang lawas. Di ka di man Kristohanon imong kauban. Uy, ato ning ipahuyop dito. Uy, ato ning papaypayan og dahon. La, ato tas ka manong tuping. Paasuhan ni dito, kay gibuyagan ni. Kisa may lasan ni nga tao, nga ningong ka-cute sa bata. Hala, si pastor, ato si pastor palaway ta. Mandeng. Hello? Imura ganing ingnon nga ni gwapa ka, mutubag na simbak ko, ipalayo. Unsa day imong iingon? Ingnon imong maot ka? Lisod kaayo. Mao na nga wala kay buhaton sa imong kinabuhi nga dili mao ang gisulti sa Ginoo. Napata? Kung kana nga mga totoo, isulat na, mas baga pa na kaysa sa Biblia. And mao na na'y ginasunod sa daghan kayong mga tao. Ang pulong sa Diyos, wala na. Muna ningon ang Bible nga believe, believe, believe. Gituyo pag yun, nga siya mao'y major nga keyword. 100 times gibalik-balik sa sulod ra sa book of John. Believe. That Jesus is the Son of God, believe. And that by believing you may have eternal life. And it's not enough. Dili papaigo nimo aron mutuo ka. Okay, diya ang mga milagro pagpadayag. Nga siya lagi ang kaluwasan. Siya ra gyud ang imong gikinahanglan. Siya ra gyud. But aron daghana na gyud problema ning tawo. Kay didto na nagsugod sa dili mao nga motibo, mga igsoon. So, human sa public ministry ni Jesus, kanang atong gisgutan, muna'y ikaupat. Laktod ta sa private ministry niya, the instruction of the church.
So when you read the Gospel of John chapter 13 to 17, ayog basahan nga para ranis mga tinunan katapusang panihapon nagsulti siya ani naghugas siya sa mga tinunan iyang giingnan sila nga lutuson sa buho mo ni ilang buhaton nako dili instruction na siya sa church. Dili lang na sa mga disciple, instruction dyan na sa church. Ganito pala ang ugali ko sa church. Ingani di ay ang akong pagbatasan pag kinabuhi di ay ingon nga magtotoo. Kaya ang church is not the congregation. Ang tigom, dili. Ang church, kada usag yun. Bisag ikaw ra usa simbahan ka. Ikaw ang church. Kay believer man ka. And after that, ang iyang pagtulunan, iyang gipalig-una na pod, na-authenticate na pod ang iyang mga pagtudlo sa public o sa private niya nga ministry, pinaagis iyang pag-antos. Og ang iyang pag-antos hangtod sa kamatayon, mas napalig-on pagyug-ayo, pinaagis iyang pagkabanhaw. And after his resurrection, for 40 days, nagpadayon siyang pagpanudlo. But ang the whole range, ang kinatibuk-an gyud mga igsuon gikan sa pagsugod ni John hangtod pagtapos ingon gyud siya tuohi ra gyud si Kristo. So iyang gi-open sa John 3:16. Ingon siya ang pinakadakong rason, the greatest reason is this, for God so loved. Ang pinakadakong rason gyud gugma gyud sa Ginoo that He gave His only begotten Son. Unsay sumpay? Kadtong mutuo. Whosoever believe. Ingon gud siya, kinsa tong mutuo may kinabuhing walay katapusan. Sa 3:36, John chapter 3 verse 36. Chapter 3 verse 36 ningon, ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Kabalo mo, kining nagsuroy-suroy ba, mga formal kay attire? Manangyang masabado, unsa na silang magsuroy? Dili na sila mutuo nga dunay impierno. Dili sad na sila mutuo nga moadto tas langit. Og di sad na sila mutuo masunog ang yuta kay kung sulay ako nagsunog ang yuta di ko na masunog. Unya ilang gituuhan itudlo sa mga tao nga kung mamatay ang tawo mahanaw ra siya. Kay wa may heaven, wa pampoy hell. So kung ikaw manghuna-una, pwede ra day magpalami ta, magpakasala ta kanunay. Total mga hanaw ra man ta, wa may silot, di ba? And para asa man tong pag-antos ni Jesus? Wa to hinungdan para nila. And nagtudlo sila nga kining kalibutan bag-uhon ra ni. Bag-uhon ra ni. I-demolish o niya tukuran og bag-o og bawo na naipuy-an. Muna manganhi bitaw dire. Ingon si Lord ang nagdawat niya na nagdawat sa mga tunglo. Napailain kana bitaw nakaputi o niya nakaniktay. Paminaw mo ha? Ay pogi sultira diha. Nuroy na sila mga nimtag. Ba't kabalo mo? Doon na sila itulo ka langit. Celestial, telestial, o lowest kingdom. Nga kung matarong ka, adto kas adlaw ibutang. O di kay ka matarong aris bulan. Then medyo makasasa kagamay, sa bituon ka ilabay. Dayon, kung wag yung kay Ginoo adto kas lowest kingdom. Katong ngit-ngit. Grabe pagtulon ano? And another is, dili sila mo to nga ang dugo ni Jesus maoy kapasayloan sa sala sa tibok kalibutan. And that is why they do not pray in the name of Jesus. Pero tanawa ilang church, gadala sa pangalan ni Jesus. Because ingon si Jesus sa Matthew 24, daghang mo anhi magdala sa akong ngalan.
Nakita kay dawat, raputa kay dawat, kay di po ta mangutana, kay di po ta magtuon. Pag di na gani na mo sunod sa kabubuton sa pagtulunan ni Kristo, nganong nimo man ang usik-usikag panahon. Kung man nakagiingnan ang magdawat nila, magdawat og tunglo. Gawas kung imo silang dawaton kay imong sangyawan. Napa mo? Naminaw pa ta mga igsoon? So, ang klaro kaayo, ningon siya sa 36, He that believeth on the Son hath everlasting life. Katong nituog yun sa anak. The Son of God, si Lord Jesus, doon ay kinabuhing walay katapusan. Usa sa pinaka dato sa Amerika, si Elon Musk. Og siya itang iya sa kumpanya sa Tesla. Tesla, baka ng mga sakyanan nga mahalon? Unya, nahimo siyang cabinet member ni Trump. Siya mo'y gi-assignan arong i-lower ang mga paggamit sa budget sa tibuok tuig. Siya mo'y gi-assignan ana. Unsay mga paagi para ma-lower ang budget, mas galastuan. And karon nagka-problema sila. Sila nga close kaayo. Si Elon o si Donald Trump, sila'y gaaway karon. Unya, sa panahon sa election campaign ni Donald Trump, si Elon Musk maoy usas pinakadako og nagasto suporta sa campaign ni Donald Trump. And the problema siya karon. Doon na siya $33 billion nga gigamit. Unya, galisod siya kung saan to pagbabalik. Nakahuna-una ko ba? Gilon man to, gilon. Kaya parang magamit, ilon. So, nakahuna-una ko, wait sa, dili di ay ning mga walay kwarta problemado. Na ay mga dagan kayong kwarta, mas dagko yun ilang problema. Hello, mayong buntag. Daghan kay nagkwarta sila, pero grabe nagko ang problema. Imagine, gahilak siyang interview sa CNN. Katuloy ang luwa. Unsaon ko niya ang loan. Pila to ka $1 billion to nga loan. Grabe. Unsaon ko na to niya pagpabalik. So, dili lang ning mga bless kayo usahay po ning watay kwarta, no? O matay una-una, kabalo mo? Kung daghan, tagkwarta, di mahunong ng manuktok sa inyong balay. Ayo, na, chirimiliman, katubig. Sige ramang gangga, add to cart. Sige ramang gangga, Shopee. Nakabalo mo, hasol lang yun kayo may diri sa church. Nganong hasol kayo, me? Ang akong kusgon, paduol yun ako ni akong mic, oy. Ang among mga silingan, mu-order sila online, i-address sa One Way Disciple Church. Muingon na yan sila. Kana diha, One Way Disciple Church, na diha dapit. Di inig abot the rest delivery. Ayo. Dako, natulog namin, na po, ayo. Na-address siya. Wa mami, kailan na ito as likod. Ayo! So, ningon ko ninyo, ayaw na mong parking diya sa gawas. Nga naman dihay ni sulod rin giaway, rabagyan me. Nga ko nung parking me ng kalsada? Ayaw, wala, buntag ba ito sa'yo, gabusina na siya. Dugay kayo yung busina. Wa nagid siya kagwanta na naog nagid siya niyari, nagid rin, ayaw, gaisog nagid siya. Ning ko, ma'am, di na among sakyanan. Wapo, siya may nangatubang. Ingon siya, di na among sakyanan. Wala pon milabot des likod kay diri rami kutob. Og niya among grahe diri. Basig kauban na ninyo diara po sa likod. So kung yung siya man, ay namang parking dahil labi na mag-uwan-uwan, isilong dyan na inyong motor diri. Kay may na lang po na sa mga taga dito inig mag-ulan kay ibilin mo yun nila diha. Na? Ganang problema sa kinabuhi, no? Wala na ta sa itong wali. Balik na ta. So, gituduan niya ang iyang mga katawan naghatag siya instruction.
Ingon siya sa 36 nga, pinaagi ra gyud sa pagtuo kang Kristo, maangko nato ang kinabuhing dayon. And when you realize, like Elon Musk, billionaire ka, pero ma-realize din mo nga, bisan day kung sa kadagas mong kwarta, kay kung unsa kadako imong naan mo, mas dako man pug kag problema. Namo ana? Na? Para kami iganga jud ni atong kwarto, hala gatagsa na may electric fan, igang na gyud gyapon. So mag-aircon ta. Onya kay mga aircon, kuryente na pud ana. Amo na akong giingon lagi, magkadaghan mo problema. So, ang pinaka-angayan gyud siguroon gyud nato nga ang atong pagtuo diha ni Kristo lig-on gyud. Chapter 8 verse 24. Ingon diha sa 36 gani unsa to? Kadtong di mo tuo ang kasuko sa Dios, ang silot sa Dios maiya gyud. 8:24. Sa 8:24. Ingon ang chapter 8 verse 24. Gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala og may tabo gayod kini kun dili kamo motuo nga ako mao. Katong walay Kristo silot gyud ang gipaabot nila. Mora na diha, I said therefore unto you that ye shall die in your sins. For if ye believe not that I am He, ye shall die in your sins. Kung di gyud mo motuo, ingon si Kristo, kung di gyud ko mo motuo, na ako mao. That I am who I am. You will be perish. You will perish. Tungod sa inyong mga sala, mga matay gyud mo. Munay iyang gisulti. Therefore, ang tanang mga apostoles gawas ni dili lamang kay si Juan. Bisan ang mga nagsunod nga walay labot sa 12, especially si Apostle Paul. Gitudlo gyud nila nga wala gyud laing paagi nga maangko nato ang kaluwasan, si Kristo ra gyud. Tan-aw nako tanan before ta mauli kay maniudton na ta. Dili ka maluwas kay hinimbahon ka. Faithful ka sa imong giving. Maluluyon ka sa imong sig katawo, dili na mo'y kaluwasan nimo. Ang nakaluwas gyud nato si Kristo. Og kay iya man ta ni Kristo mauna nga ang atong mga buhat matarong. Because hangtod nga wa tay Kristo, ang atong buhat bisag unsa pa ka matarong trapo at tubangan sa Dios according to Isaiah. Nasabta na to? Mauna nga ang kaluwasan di pinaagi sa atong matarong nga buhat. Sa atong pagmatinud-anon sa pagalagad. Ang kaluwasan na agyod kang Kristo. O kana nga kaluwasan, pinaagi sa itong pagtuo kang Kristo, mamahimo nga makita diha sa imong kinabuhi, pinaagi sa imong mga pagkinabuhi. Sad to say, di ka mahibaw ang naluwas ka kay ang ilang nakita nimo, luod kaayo ka. Hello? Kapandulan kaayo ka. Hello? Dili nila makita. So, samtang si Pablo o si Silas, nangapriso sila. Gikadinahan ang ilang mga tiil, giakuban ang ilahang mga tiil, mga kamot, gibilanggo sila, gibantayan o upat ka squad. Sarado gyud ang prisuhan. Naghimog milagro ang Dios, sadyang nagdaig silang nagampo, nalumpag ang prisuhan o nakagawa sila. Naguba ang prisuhan. Nagtuo ang mga sundalo nga na sila nakaikyas, munang buot na lang unta silang maghikog. Ningon si Pablo, no, di arame. Wa mimitakas, di arame. Og nahadlok sila. Therefore, nasuta nila, nakita nila nga tinuod ang Ginoo nga gialagaran ni Apostol Pablo, ni Silas o sa mga apostoles. Nangutana sila sa verse 15. Acts chapter 16 verse 30. Acts chapter 16 verse 30. Ingon sila, unsa may among buhaton aron kami malangaluwas. In other words,
aron maangko namo ang kinabuhing dayon. And Jesus said in 16:31, tanawa. Acts 16 verse 31. And they said, believe on the Lord Jesus Christ, and you shall be saved, and your house. Thou shalt be saved, and thy house. Kabalo mo kung sana, tanawag ayo na, i-analyze og ayo. Niingon siya, unsa may among buhaton, aron kami mga luwas. Malikayan na mo ang silot, o may kinabuhi kaming dayon, ang tubag, mutuo ka ni Kristo, og maluwas ka. Napay sumpay. Lakip imong panimalay. Ang pangutana, pastor, naluwas pa ko, pero nga nung wa pa man naapil akong pamilya. Because imong pamilya napay nakita nimong kapandulan. Dili nila makita nimo nga luwas ka. Hello? Bisan pag unsaon nato na mga igsuon, unsay paagi, naman sila nakita nga kapandulan. Naanada silang una-una nga ang kaluwasan nila, ang ilang relihiyon. Without knowing nga si Kristo ra gyud ang naghatag sa maong kaluwasan. So ikaw unta nga nituo ni Kristo na luwas na ka, unsa may imong pagkinabuhi pamatasan, ingon nga linuwas, mausab na sila ang mahimong gamitong paagi sa Dios aron makita nila ang kaluwasan diha sa imong kinabuhi. When you come and join prayer meeting, ampog yung ka, Lord, ang akong anak, ang akong amahan, ang akong igagaw maluwas. Human sa prayer meeting, uli nakasinyo, ang kadtong wa pa naluwas, maupay kugihan kayo, kining naluwas, sig ampong maluwas, tung wa naluwas, tapulan kayo. Grabe, ing ana na lang gyud kalisod mga igsoon. That is why, hinaot unta nga makasabot ag-ayo. Unsa ang pinakatumong sa Ginoo sa iyahang pagluwas sa atong kinabuhi. Again, 100 times, gibalik sa Book of John, believe. Tuuhig yun. Tuuhig yun. Human ani, gikan karon. Ang pinakamaayo nimong mabuhat hangtod sa imong kamatayon. Tarungon nimo ang imong relasyon diha sa Ginoo. Kana lang sa the rest ana magsunod lang na mga igsoon. Sa bata pa mi gitudloan kog kanta nga Bisaya. Hunong na sa paglantaw sa uban. Kay nakita mo ang imong kapakyasan. Sige ramang kang galantaw sa uban. Nganong ingana siya? Nganong ingana sila? Nganong inganik siya? Wala na ka nakafocus sa imong pag-build up sa imong kaugalingong relasyon diha sa Ginoo. So karon, ayaw usiki ang mga pulong sa Dios o ang kaluwasan nga atong naangkon. This is the appeal of John to the church. Nga unsa, tuo gyud ka og ang imong pagtuo diha kang Kristo imo nang i-apply sa imong pagkinabuhi. Remember this. Human siya nagtudlo sa public, naghimo siya og mga milagro. Niadtos dayon siya sa private ministry, ang church na ang disciple. Chapter 13 nagsugod na siya og tudlo. Unsaon ang church, unsaon ang kinabuhi sa believers. And after that, ang iyang gibuhat sa public, ang gisulti sa kanang pag-introduce kinsa niya sa chapter 1 og pagsugod diya pag-ila-ila sa diyang namuhat siya sa public og gipalig-unan niya sa pagpanudlo niya dito sa private na iyan ang mga tinun-an ang church na kining tanan iyang gipalig-unan pinaagis iyang kamatayon og ang iyang kamatayon nga nipalig-on ni ining preload o katong public o private ministry, human sa iyang kamatayon, mas napalig-on pa sa iyang pagkabanhaw. And gitapos ang Bible, ang Book of John nga nakompleto gayod.
ang 100 times nga gibalik tuuhi ra gyud ni Kristo. Tuuhi ra gyud si Kristo. Kay siya ang kinabuhing walay katapusan. Nabatay nakatunan mga igsoon. Magampo ta. Let's pray. Heavenly Father, thank you kayo Lord sa mga pulong nga among nadawat karon. And salamat kayo nga pinaagi sa among pagsalig pagtuo diha kanimo. Gitagaan minimo kasiguruhan o kinabuhing dayon. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad. Salamat Lord sa mga mensahe nga among nadungog. And Father God, magapaabot kami sa adlaw sa imong visitation sa tagsa-tagsa namo kakasing-kasing og hunahuna. Lord, unsa man kahimtanga sa among kinabuhi, sa kauga, kaluya, kakapoy, mga time nga kagibapon, magpabilin kami knowing that there's a time for everything. Lumalabay lang ang tanan Ginoo. Magpadayon kami, maglahutay kami. Tungod kay dili man minimo pasagdan. Mga panahon nga batio namo nga gitalikdan minimo. Layo ka diri namo. Pagbati lang ninamo. Tungod kay ang tinuod kami man ang mipalayo. Kami man ang naghuna-huna. But ikaw o Dios nagpabiling matinud-anon sa mga kinabuhi. Gisalig nako diha kanimo ang tanang kinabuhi sa mga kabataan o Dios. Ang tanang kinabuhi sa mga batan-on o ang tanang kinabuhi namong mga hamtong. Lord, ikaw na'y mamuhat. Gitugyan namo diha nimo ang tanan. Katong mga nitalikod Ginoo, kung imuha gyud sila, dunay mga paaging imo gyud silang dadon pagbalik diha nimo. Nga dili pa mauhay ang tanan. Proteksyon ni O Lord ang imong mga kaanakan. Hatagi kanunay sa mga kadaugan o Ginoo. Father God, salamat nga ibutang nimo sa among hunahuna og kasing-kasing. Nga dili kami mangita, mag-alagad, magsimba para sa among kaayuhan, para sa among benepisyo. But Father God, simbahon ka namo kay mo ni rason nga gihimo mo kami. Alagaran ka namo kay mo rason nga buhi kami. Pasidunggan ka daygon sa kanunay kay maoy rason nga gitagaan mo pa kami kusog gininhawa. Gipuno sa mga gasa. Nagaampo ako, O Lord, nga mabuhi Ginoo ang tinguha sa kada usa. Diha kanimo sa imong mga pulong, diha sa imong mga buluhaton. And kinsa may makaluwas kanamo gikan sa gapos ni ining kalibutan. Gikan sa gapos sa social media, gikan sa gapos sa mga Diyos. Walay lain kundi ikaw lamang o Ginoo. Please Lord, i-transform mga mong kasing-kasing o gunahuna. Grabe na kayo kami ka-worldly Ginoo. Grabe na kayo ka-kompromiso ang among mga kinabuhi. Pasaylo agayod kami. Tabangi kami Lord nga mabuhi ang believe nga pulong nga imong gihatag namo karon sulod sa among mga kasing-kasing. Salamat Lord. Nga diha maangkon namo ang kinabuhing dayon. Diha namo maangkon o Dios ang kinabuhing walay katapusan. Ampingi Lord ang tanang kinabuhi nga niya. I-guide ang tanang mga lakang. Badlo nga kami sa mga sayop namo nga mga desisyon. Ang imong mga pulong nag-ingon nga ang imong bunal o ang imong sungkod. Mao'y magagiya ka namo. Ayaw itugot Lord nga may salaag kami. Tabangi kami Lord nga mubarog diha kanimo. Sa mga wala dinhi, Father God, nagaampo ako. Ngay mong pakigsultian ilang mga hunahunag kasing-kasing nga labaw nga prioridad maugayod ang pag-alagad, pagsunod ug pagsimba diha kanimo. Tanang kadungganan, himaya, pagsimbag, pagdaig kanimo lamang o Dios. Sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Manindog ta mga igsoon. Pasalamatan nato ang Dios. Hallelujah.